Tatak RMN. Nga Dios, nagapasalamat kami ning buntaga nga ikaw mo sa gihapon ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Nagampo ako sa mga kaigsuonan nga nagapaminaw ni maong programa nga ang panalangin moabot ngadto kanila ug ilang masinati ang gahom sa milagro nga kini nagadapat sa ilang panglawas niining adlaw, Ginoong Dios. Daghang salamat sa imong mga pulong nga igawali sa mga pag-ampo nga imong ginatubag ang among mga gipangayo. Kini mo imong pag-ampong pagpasalamat tungod sa pangalan ni Ginoong Jesucristo, among Ginoong Manluluwas. Amen. Amen. Praise God. Mayong buntag sa atong mga kaigsunan nga nagapaminaw kanunay ning atong programa sa radyo dinhi sa RMN DXIC Iligan City. Sukad pa ni atong 1987 kining atong programa mga kaigsunan nagapadayon January kadto 1987. Busa hangtod karon wala kini hunong mga kaigsunan sa pag-broadcast sa pulong sa Dios og nakadawat kitag mga sulat mga kaigsunan gikan sa Liti, sa Cebu og gikan usab sa Siquijor, sa Bohol, sa Negros og uban pang dapit dinhi mga kaigsunan sa Mindanao. Nagapasalamat kita sa atong mga sponsors nga tungod kanila nagapadayon no kining mao nga programa. Og particularly we thank God for the Throne of Grace Global Fellowship sa ila ang pag-ayuda, pagtabang kanato sa buluhaton dinhi sa kahanginan o ang atong mga kaigsuonan nga nagatrabaho diha sa abroad. Praise the Lord. Mga igsuon, salamat sa Dios nga gitagaan kita ga mayong tiempo ning adlaw. Busa ako mong imbitahon no pagkighiusa kanamo no, fellowship kanamo nining adlaw sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship nihimutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tumod Highway, Iligan City. Magsugod ta alas 9 ang takna karong buntag, mahuman ta mga 11:30. No, welcome ka sa Throne of Grace Global Fellowship. Mga igsoon, ayaw pagpabilin na si Mumbalay nga hamakan ka sa mga suliran, mga problema, no, nga wat na kay hinuoy kagawasan sa imuhang kinabuhi tungod kay nabugatan ka na pag-ayo sa problema. Ako nagatuo sa grasya sa Dios nga ihatag sa Ginoo kanimo duyog sa pangapag-awit. Adunay mga pag-awit, live praise and worship mga kaigsunan diha sa Throne of Grace Global Fellowship og paminaw sa pulong sa Dios. Ang grasya sa Ginoo moabot sa imong kinabuhi. Og magsugod kini alas 9 no. Unya kini sayon tultulon pareho ra nga building nga giabangan sa Pag-ibig Office og sa PhilHealth sa Jimino Gonzales Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Mga kaigsunan, ayaw kalimot. Sa Wednesday, 6 o'clock sa gabi kita magsugod. Sa Saturday, 6 o'clock kita magsugod sa buntag. Busa kini mo ato ang mga schedule of services. I believe nga kung ikaw mo sinati sa presensya sa Ginoo, mga igsoon, nan ayaw pagpabilin diya si Mumbalay duyog sa mga pag-awit o sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios nining adlaw. Dalaygon ang Ginoo. Og karon mga igsuon, pasalamat usab ko sa mga kaigsuonan nga nagatabang kanato financially, materially sa atong mga ministry to the children, no? Ministry to the children. Doon na kita gitawag programa nga community transformation. Kini dili ni mahitabo overnight, no? Di lang kayo sa gabi pagkabuntag na change na ang community. No. Praise God. Nagatuo kita nga ang education
kini mooy mo break sa cycle of poverty. So nining buntag mga igsoon, kung ikaw blessed sa Ginoo, I believe nga gipanalangin ka sa Dios, you can sponsor usa ka bata, duha ka bata, mga igsoon nga ipadala nato sa eskwelahan. So welcome ka nya kining among programa makaigsunan nga community transformation, pinaagi sa pagpaeskwela sa mga bata ug sa feeding program. Mga igsoon, amo kining gihimo tungod kay nagatuo kami nga ang sunod nga mga generation sila mooy sunod nga mga leaders sa atong syudad. So ang community transformation mahimo ni siyang city transformation or national transformation, sa diha nga ang kasing-kasing dunay kausaban sa kinabuhi. Karon mo ato kita sa mensahe sa pulong si Dios nga mabasa dinhi sa Lucas kapitulo 9 versikulo 57 nagaingon, "And they were walking along the road. A man said to him, I will follow you wherever you go. Jesus replied, Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. He said to another man, Follow me. But the man replied, Lord, first let me go and bury my father. Jesus said to him, Let the dead bury their own dead, but you go and proclaim the kingdom of God. Still another said, I will follow you, Lord, but first let me go back and say goodbye to my family. Jesus replied, No one who puts his hand to the plow and looks back is fit for service in the kingdom of God." Praise the Lord. Dalaygon ang pangalan sa atong Ginoo. Mga igsoon, nining kabuntagon ako kamong dadon sa mensahe nga giuluhan og yielded life, ang kinabuhi nga gitugyan sa atong Ginoo. So yielded, no, ginatugyan nga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Now makapangutana kita nganong daghan nga mga Kristohanon nga maayo ang ilang pagsugod diha sa Ginoo, pero sa ilang pagpadayon nabugnaw sila. Ug ang uban mibalik gayud sa ilang karaang pagkatao nga unta ila naman kining nahubo diha ni Kristo. Ang uban nagpadayon gihapon sa pagsimba, pero wala na mahiusa ang ilang kasing-kasing ngadto sa Dios. Daghan ang posibleng mga rason nganong nahitabo kini, pero ang usa ka pinakamahinungdanon nga rason mao nga ang ilang pagtugyan or yielded life ngadto sa Ginoo depektado. Maghisgot kita karon og upat ka klaseng pagtugyan. Ang tulo nini sayop ug ang ikaupat mao ang sakto. Atong masahon ang gibasa nato makaigsunan ang Lucas 9:57 to 62. Mao na ang una na kong isgutan sa upat mga igsoon kanang pagtugyan nga adunay kondisyon. So mo kini mabasa mo ginato na sa Biblia sa 7 versikulo 58 nga nagaingon ri, as they were walking along the road, a man said to him, I will follow you wherever you go. Jesus replied, Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Walay ang pagunahuna ng maong tao nga maayo kung magasunod sa itong Ginoo hayahay nga kinabuhi. Nang gitubag sa itong Ginoo mga kaigsunan, no? Tungod kay dunay mga tao nga miingon kang Hesukristo nga musunod ako kanimo bisan asa ka moadto, ug ang ilang tubag, no? Ug ang tubag sa atong Ginoo sukwahi kayo sa tubag nga gipaabot sa maong tao. Imbes nga moingon ang atong Ginoo dali aron mapanalanginan ka ug mouswag, hinuon ang iyang tubag mao nga ang mga milo may kataguan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Nga ang pasabot dunay kalisod kung mosunod ka sa Ginoo. So nasayop makaigsunan, no? Nasayop basiso sa iyang pagtubag niini. Dili mga kaigsunan. Iya kining gisulti tungod kay nasayod siya sa kasing-kasing niining tawhana nga gusto lang mosunod kaniya tungod kay dunay kahamugaway. Ang iya diaing motibo mao'y diferensya mga igsoon.
Mo nga kung mosunod kita sa tong Ginoo nga dunay kondisyon, mga igsoon, gipasabot daan ni Ginoong Hesus nga ang pagsunod sa atong Ginoo dunay panahon sa kalisdanan sa atong kinabuhi. Dunay daghang mga rason nganong ang ubang tao ni sunod sila panahon ni Ginoong Hesukristo. Atong basahon ang Juan kapitulo 6 bersikulo 1 nagaingon, "Sometime after this, Jesus crossed to the far shore of the Sea of Galilee, that is the Sea of Tiberias. And the great crowd of people followed him because they saw the miraculous signs and had performed on the sick." Misunod sila kang Ginoong Kristo tungod sa mga milagro nga nakita nila kang Ginoong Kristo. Sa ato pa, nisunod sila dili tungod ni Kristo, kundi tungod sa mga milagro, mga igsoon. Na unsa may gisulti ni Ginoong Hesus, kini iyag yung gisulti sa verse 26. Jesus answered, "I tell you the truth, you are looking for me, not because you saw miraculous signs, but because you ate the loaves and you're filled." Aduna po day uban nga nagasunod ni Ginoong Hesukristo tungod sa tinapay. Tungod kay sila makakaon. Sa ato pa ang mga rason sa ilang pagsunod kang Kristo tungod sa mga material nga mga butang. Apan unsa ka kung maabot ang kalisod? Magpadayon ba sila sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo? Kung unsa ka kung maabot ang mga pagsulay, mga tentasyon, mga frustrations nga ilang experience sa ilang kinabuhi, magapadayon ba sila sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo? Mga kaigsunan, dili kini moy lig-on nga foundation sa atong pag-alagad sa Dios. Kung kita nagsimba tungod kay kita gipasulod sa trabaho, kita tungod sa rason nga kita ginatabangan, mga igsoon o gigala sa sinugdanan, okay lang. Apan kung walay gitawag og gitawag converging power of God, nga gikan ana nga motibo matransfer ngadto sa pagkatao ni Kristo, sa iya gayud nga pagkatao nga kita nag-alagad, because Jesus loves us. And that's the very reason, that is the strong foundation why we will follow Jesus Christ. Tungod kang Kristo nahigugma kanato, kana mo'y gitawag og strong foundation nga makapanugyan ta sa tong kinabuhi ngadto kaniya, nga bisan dunay mga kalisdanan, dunay mga paglutos, nagapadayon gihapon sa pagsunod, tungod kay ang atong gisunod dili man tungod sa mga milagro, tungod sa mga material nga butang, kundili kang Kristo Jesus mismo. Ato kining ipadayon ang paghisgot sa yielded life hangtod sa sunod nato nga programa, mga igsoon. Pero karon ako mag-ampo og panalangin tungod kay ang Dios tag-iya sa panalangin. Ako mag-ampo og milagro tungod kay ang Dios milagroso nga Dios. Kung ikaw dunay mga problema sa kinabuhi, kung ikaw dunay mga suliran sa kinabuhi, duyog kanako sa pagtuog pag-ampo na ang Dios magahimo og milagro sa imong kinabuhi nining orasa. Ang imo lamang buhaton guniti ang radyo. Kung ikaw layo sa radyo, imong tuong kamot sa tuong kamot itapion sa dughan kay magaampo kita. Labing gamahanan ug bahigugmaon nga Dios, salamat nga ikaw mao sa gihapon, ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Nagampo ako nga ang imong kamot mo hikap karon sa mga kaigsuunan nga dunay mga panginahanglan, dunay mga balatian. Ikaw prinsipe sa kalinaw nga magdala og kalinaw sa panimalay, ug ako nagsultig milagro sa ngalan ni Kristo Jesus. Ila kining madawat ug ila kining masinati. Daghang salamat Ginoong Hesus sa pagka milagroso mo sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Nining buntaga kini mo imong pag-ampo ug pasalamat sa among Ginoong Hesukristo nga Ginoong manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Higala igsuon nining buntaka ako nasayod nga dunay gihimo ang Dios sa imong kinabuhi. Sultiha ako giyon sa kapagpanalangin sa Dios. Isulat kining akong cellphone number na dinata karon sa letter ka ang sulat man kaigsuunan. Dugay mo abot dirita sa cellphone. Okay, akong number man kaigsuunan is 0919-819-7708. Akong usbon 0919-819-7708.
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ayaw kalimot sa sunod natong Sibya, sunod Domingo. Magkita gyapon kauban gyapon kita dinhi sa kahanginan sa RMN DXIC Iligan. Nining buntaga moingon ko happy birthday kang Brother John Limpag sa ang adlaw nga tawhan karong adlaw. Brother John, ang Ginoo magpanalangin kanimo ug makasinati kag daghan pagayod mga gifts and surprises nga gi-prepare sa Dios sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magpanalangin sa imong kinabuhi, sa inyong relationship as married, as a couple, no, kang Sister Iging Limpag. So ang Ginoo magpanalangin kanimo. Daghang salamat. Ang Dios magauban kanimo ug magahatag og daghan pang katuigan sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios. Amen.